What's up? Kumusta kamong tanan? Mayong adlaw, mayong gabi, mayong hapon kaninyong tanan dinha. Daghang salamat nga kita maka Bible study gihapon o nagpasalamat ako sa tanan nga mitabang aron nga kita maka Bible study aron nga makatuon usab ang atong mga higala dinha sa BJMP Giholngan o BJMP Valley Hermoso. Kumusta kamong tanan dinha? Murag kung makita nako mo murag gwapo mo karong adlaw. So sa dili kita magdugay atong sugdan ang atong Bible study, ang atong pagtuon pinaagi sa atong pag-ampo. Atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Mag-ampo kita sa ngalan sa Amahan nga maoy nagpadala ni Hesus dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Hesus nga maoy naglukat sa among mga sala. Sa ngalan sa Espiritu Santo nga maoy musulod sa among kasing-kasing. Ginoo, nagapasalamat kami karong adlaw nga sama sa gihapon makatuon kami sa imong balaan nga pulong. Nagaampo usab kami Ginoo nga dili lang nga kami maantigo kundi makaantigo usab kami sa prinsipyo o kini among mabutang sa among kasing-kasing nga among magamit, Lord. Hinaot pa unta nga ikaw ang magdumala karon sa among Bible study. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana gatuon kita may tungod sa prinsipyo kung kinsa to'y gustong magsikat or kung kinsa tong gustong mahimong leader. Kadaghanan ka nato gustong mahimong leader. Bisan ang mga disipulo gustong mahimong leader, mahimong adunay posisyon. So atong gitun-an nga si Jesus gahatag og prinsipyo unsa may leader gyud. Mingon siya nga kung gusto kang mahimong leader, magpaubos ka, mahimo kang servant, mahimo kang sulugoon. Kung maayo kang sulugoon, maayo usab kang leader. So mo nay paglantaw sa atong Ginoo. Sa atong panahon karon sa kalibutanon, ang leader dili mahimong servant. Sila ang magbuot. So lain ang yutanon nga leader, lain ang langitnon nga leadership. For example, sa atong gitun-an nga ang inahan ni Juan o ni Santiago sa Kapitulo 20, ang inahan gyud mihangyo ni Jesus nga sa sunod nga gingharian nga unta ang iyang duha ka anak naa siyang kilid nga adunay posisyon o nasuko ang ubang mga disipulo nganong gusto man nga siya ang ma-leader. How about me? Unsa man pud kami? So si Jesus sulti kanila nga kung gusto mong mahimong leader, kinahanglan mutabang, kinahanglan mahimong servant. So mao to atong gilantaw o dito usab atong gilantaw nga dinhay duha ka buta nga bisan og buta sila sa espirituhanon nakita nila si Jesus nga mao ang manluluwas. So kining mga relihiyoso nga gatuon sa Bible, wala nila makita, buta sila sa pagka-Misaya, sa pagka-manluluwas ni Jesus. So karon mo ana kita sa Kapitulo 21. Dinhi sa amoa, sa usang adlaw, nag-celebrate, nalipay kayo mga bata kay Halloween. Moingon sila trick or treat. So daghang mga bata nga aduna sila aduna ilang mga sinina nga Flash Gordon or bisag unsa lang sinina ilang himuon, moadto sila sa mga balay, mangayo og dulce.
Enjoy kaayong mga bata. So mao na celebration kada tuig dinhi nga para sa mga bata bisag tugnaw mo adto sila sa kabalayan mangayo og candies. So mao na tradisyon diri. Sa unang panahon usab ang didto sa Himalalod or aduna usab kitay mga tradisyon. Usahay sa usa ka tuig sa unang panahon kung moadto ko sa kabaryuhan, usay na akong makita sa mga balay. Ambot kung naa pa baron nga adunay dahon sa coconut, sa lubi, paghuman ilang himuong cross, pabendisyonan, paghuman ibutang nila sa likod sa ilang mga balay. Basig maka-proteksyon mo na giingon adlaw sa lukay. Napabay na kana adlaw sa lukay mao na giingon sa Bible ang madaugong pagsulod ni Jesus ngadto sa Jerusalem. So kini atong pagtuon karon kadtong Domingo sa lukay dinhi gikuha ni kining pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Sa in English, the triumphant entry of Jesus. Dinhi sa tuwa miingon ang madaugong pagsulod ni Jesus ngadto sa Jerusalem. So atong tanaw ni kay Jesus mga sobra na sa 2 ka tuig, duol na siya 3 ka tuig nga nag-ebanghelismo. Nag-sermon siya, nag-ayo siya sa mga buta, daghan siyang giayo, daghang mga milagro. Karon kini usa na lang ni kasimana nga siya ihatag na niya ang iyang kinabuhi. Mo nang adlaw sa lukay, unang adlaw sa simana atong basahon. Sa duol na sila sa Jerusalem og miabot na sa Bethpahi sa bukid sa mga Olibo, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an. Sa among pag-adto dito sa Israel, amo ning gitungas ang bukid sa Olibo. At bang ni sa Jerusalem, dito makita nimo ang Dome of the Rock. Patas mi paubos mi sa Gihon River, patas gitungas na pod namo ang Jerusalem. Dito gasakit kayo nga akong tuhod. So dito wala ko'y masakyan, walay asno, walay kalabaw, walay baka. So gilakaw lang namo. So mao ni kuan sa doon na sila sa Jerusalem verse 1 og miabot na sa Bethpahi sa bukid sa mga Olibo. Gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an. So kapitulo 21 ni. Giingnan niya sila, pangadto kamo sa baryo nga anaa sa unahan ug makita ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang natin niini. Tangtangi sila sa ilang higot ug dad-a nganhi kanako. So kanang asno, murag walay asno sa ato common kaayo ni nga sapat, gamay pa ni kaysa sa baka, kalabaw o sa kabayo, pero common kaayo ni dito sila ha. So versikulo 3, og kung may mobadlong kaninyo, ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo aron ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. So guys, kung magbasa mo, bantayan ninyo ning pulong, kini mahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Ang kinabuhi ni Jesus dinhi, ang iyang pagka-Misaya, ang iyang pagka-manluluwas, pipila ka tuig, mga 100 years or 300 years, gitagna na nga mauni mahitabo sa Misaya. Nahasulat na sa Old Testament. Nasulat na sa karaan nga tugon. Ang Biblia nahibalo mo gibahin sa duha, ang karaan nga tugon ug ang bag-ong tugon. So sa panahon ni Jesus,
ang ilang gibasa katong karaan nga tugon o pagkahuman ni Jesus ang bagong tugon. So bantayan ninyo nga sa Bible sa karaan nga tugon daghang mga referensya nga ang Ginoong Amahan misulti sa mga propeta mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan karon ang iyang pagsakay sa asno, gitagna na ni Zakaria ang Ginoo misulti ni Zakaria. Mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, mahitungod sa iyang pagsulod sa Jerusalem. Imagine huna-una pila na kagatos ka tuig gitagna na gisulti na sa Ginoo. So, usbo na ko ang verse 4. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. So kung pasahon nimo Old Testament, mabasa nimo ni sa Isaiah, ni Daniel, sa Psalm, sa Salmo, daghan mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Sultihan kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. So mao ni gikotlo ni sa sulat ni Zakaria. Sorry. Sultihan siyudad sa Zion. Ang siyudad sa Zion sa karaan ang ngalan sa Jerusalem Zion or sa in English Zion. So, mingon siya, sultihi ang siyudad sa Zion. Karon moani kanimo ang imong hari. Malumo siya og magkabayo sa asno og sa nati niini. Gitagna ni pipila ka gatos katuig usa na tawo ang atong Ginoong Hesukristo. Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an nga gituman nila ang gisugo ni Jesus. Verse 7, ilang gidala ang asno ug ang nati, gihapinan nila sa ilang mga bisti ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tawo ang mibuklad sa ilang mga sapot didto sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy o gikatag nila sa agianan. So, daghan kayong mga tawo nga miabiba sa atong Ginoong Hesukristo sa pagsulod niya. Kay kining si manahuna, nag-celebrar sila sa giingon sa in English, the Feast of Passover. Fiesta sa pag-agi. Fiesta sa fiesta nga sila naluwas gikan sa mga Ehiptohanon. So ilan ning giselebrar kada tuig, the Feast of Passover. Dako kay ning selebrasyon. Si Josephus, usa sa mga Jewish historian, dili ni siya Kristanos, miingon siya nga kanang si manahuna adunay 250,250 kalibo nga mga karnero ang ilang ihawon aron nga ihalad. So sa usa ka tawo o sa usa ka karnero nga ihalad, adunay pulo ka mga tao nga sila'y muhalad. So kung ato ning i-multiply, niingon si Josephus, mga niining selebrasyon adunay 2 ka milyon ka mga tao nga naa dinha sa Jerusalem. Kay mao gini ilang damgo. Kay ang mga Hudiyo god nakatag na sila. Ang ubang Hudiyo tuwa dito sa Europe, ang ubang Hudiyo dito sa Roma, dito sa Babylon, dito sa Saudi Arabia, sa Iran, Iraq. Nakatag na sila. Apan dili gyud nila malimtan ang kada tuig nga selebrasyon sa Passover pag-agi nga sila giluwas sa Ginoo. So ang ilang damgo miingon nga sa sunod tuig baso na makaadto mi sa Jerusalem. So daghang kay mga tawo sa Jerusalem, sobra sa 2 ka milyon. So kini sila
Naa gani usa ka mathematician iyang gitun-an nga kini yung adlaw gi-prophecy na ni, gitagna na ni. Kining adlaw ikapulo ka adlaw sa Nisan nga moabot ang Misaya. So makalingaw kaayo kay kini gitagna ni eksaktong adlaw. So versikulo 8, usa ka dakong panon sa mga tawo nga mibuklad sa ilang mga sapot. So mao ni munay atong giselebrar nga adlaw sa Lukay, gikan ni dinhi sa kapitulo 21 versikulo 8 ang pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. So kita gyapong Filipino kada tuig nagselebrar kita. Dili Passover pero adlaw pagsulod ni Jesus didto sa Jerusalem ang madaugon. Ang sa ato miingon ta adlaw sa Lukay pero ang tinuod ang madaugong pagsulod ni Jesus. So nahibalo na mo ron. Versikulo 9, ang mga tawo nga nag-una kang Jesus ingon man ang mga nagsunod kaniya mananinggit, Hosanna, dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siya nga miani sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Ang miingon sila, Hosanna, ang but ipasabot ana, manluluwas. Dakang salamat nga naanay manluluwas nga mutabang. So, si Jesus, pagsulod niya sa Jerusalem, misakay siya og asno gamay nga kabayo. Kay balo ba mo nga ang mga general sa unang panahon, ang mga Roman general, kung pagsulod nila sa syudad, musakay ni siya dako kaayong puti nga kabayo. Adunay banda ug mosunod ang mga binihag o ang ilang nakuha mosunod. Dakang mga tawo nga mukanta, adunay choir. Ang pagsulod ni Jesus, nagsakay siya og gamay nga kabayo. Apan si Jesus mubalik din sa kalibutan. Magsakay na siya dako kaayong kabayo, puti nga kabayo, og dili gusto og ang iyang himuon kadtong mga tawo nga nagbinuang sa kalibutan nga wala mosalig kaniya. Adunay may tabo. So pagbalik niya, he is a warrior, sundalo siya. So muna itong bandayan. Verse 10, sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kana siya, kay daka mga tao nga wala kay balo. Sila mitubag, si Jesus. Sa ilang panahon, dili Jesus ang tawag nila, Yoshua. Ang Jesus, Espanyol. Ang Jesus, in English. Ang original, Yeshua. Mingon siya, si Yeshua. Siya ang propeta nga taga Nazareth sa Galilee. Muna isulti sa mga tao. And then, versikulo 12, miadto si Jesus sa templo. So gikan sa ubos, mitunga siya, daghang mga tao nga miabiba niya, mingon nga Hosanna, and then misulod siya sa templo. Unsa may nakita ni Jesus dito sa templo atong tan-awon. Unsa may templo sa unang panahon di ay kini dako kaining simbahan. Pag adto namo dito, kining templo giguba ni siya sa mga Romano AD 70. 70 years, ang mga 35 ka tuig pagkamatay ni Jesus, giguba ni sa mga Romano. Pero karon sa pag-adto namo dito, makita gayapon namo ang mga bato, ang mga parel, o ang ubang, so naguba gyud ni siya. So ang templo mao ni usa ka lugar nila. Dako kay ni nga didto sila magsimba. Ang mga Jew dito sila maghalad. So sagrado gyud nila, maghalad sila
sa mga karnero aron nga ang mga sala nila matabunan sa dugo sa karnero. Nahibalo kita nga ang dugo ni Jesus maoy nakapatabon sa atong sala, nakapakuha sa sala. Sa ilang panahon, ang karnero or usay ang salampati ang pati kung pobre ka. So kinahanglan nga kini sagrado kayo. Pero tan-awon unsa may nahitabo. Unya si Jesus misulod sa templo o gipapahawa niya ang tanan nga namalit ug namaligya. Sumura din tiyang gina, iyang gipapahawa sila. Namaliya didto o gipangtuwad. Wow! Isog din ni si Jesus sa unang panahon. Gipangtuwad, pila siguro kagatos ang mga negosyante apan wala siya mahadlok. Ipangtuwad niya ang mga lamisa sa mga cambio means exchange. Kanang nag-exchange og kwarta. Palitag kami mo ana sa Pilipinas, among paisla na among kwarta og pesos. Sila pod naapoy murag naay magic pod sila dito. Naa sila corruption nga magpailis. So ang lamisa og mga tig-cambio og kwarta og ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag salampati. Kini salampati mao ni i-offer ihalad nila. So makita nato dinhi nga si Jesus nasuko. Nasuko siya ngano man kay kini balay man ni sa alampuanan og gihimo nila nga negosyo corruption. Kinsay gauna-una ani, kinsay mastermind, ang mga religious leaders, ang Sanhedrin, ang mga leaders sa templo. Sa unang panahon, maayo na tani. Apan sa pagdugay-dugay na ang mga leadership na himo ng corrupt. O verse 13, siya miingon kanila, si Jesus miingon kanila, nasulat sa kasulatan, gikutlo ni Jesus nga nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, ang akong balay paganganlag balay alampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Wow, dako kayo ang gisulti ni Jesus. Ngano kaingon man siyang tulisan? Kay ang mga leadership, mga pangulo sa templo ni adtong panahon gihimo nilang pangkwarta ang ilang simbahan. Ang relihiyon ilang gigamit nga sila makakwarta. Pananglitan sa 10 ka tawo kinahanglan maghalad kag usa ka karnero. Kanang karnero gyud nga puti kayo, perfect, walay sakit, walay samad, ang color walay itom. So dalho ninyo ni sa templo apan adunay inspectors nga konsabo pod sa templo. Moingon man sila nga i-inspect namo kining imong gidala nga halad. Mangita man sila sayop. Moingon man sila sa sulod sa tiyan ana adunay problema or adunay usa ka balahibo nga itom or adunay piang. So mangita sila problema. Aron nga moingon silang kana dili na accepted, dili na pwede. Apan naay among karnero diri, among ibaligya nimo. Pero mahal na kayo. So nakakwarta sila. Ang money changer pod ang mag-ilis og kwarta. Kay kung muana ka sa templo adunay buhis. So kung ikaw taga laing lugar, pananglitan ikaw taga Saudi Arabia, taga Iran, Iraq, or taga Roma, ang imong kwarta taga didto pod. So imo nang paislan. Pero ang pag-ilis na sa kwarta, di na nay mga magic, corruption. Instead nga ang usa ka panalitag piso, usa ka piso sa templo, imo pong isilag usa ka piso. Pero ang ilang himon dili na. Kung mopalit kag usa ka piso sa kwarta sa templo, mahimo nang maybe tingali pulo na, doble na, so mahal na kayo. So mao na ilang mga magic, mao na ilang mga corruption dito.
ang mga leadership sa temple nakakwarta. Nakadungog gani po ko nga diri sa Canada dako usa ka sa dako nga relihiyon gikaso karon. Kay ang tabang sa mga tao sa ilang membro para sa mga pobre, ila man gigamit ginegosyo man nila gibutan nila sa bangko. Instead nga gamiton nila sa pobre, wala, gipadaghan nila ang kwarta. So dako kayong kaso karon. So magbantay usab kita. Naa ba ni sa atong sa Pilipinas karon nga ang ato untang simbahan dili unta mangwarta sa tao, sa mga tao. Sila unta ang mutabang. So verse 13, otro nako, siya miingon kanila, nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, ang akong balay paganganlag balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. 14, ang mga buta o ang mga bakol miduol kaniya dito sa templo o giayo niya sila. So pagkahuman nga nasuko ang atong Ginoong Jesucristo, mitabang siya, miduol ang mga bakol. Verse 15, unsa may mahitabo karon sa mga leadership sa templo, sa ilang negosyo. Nangasuko sa verse 15 ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod sa pagkakita nila sa katingalahang mga butang nga iyang gibuhat. Nangasuko usab sila sa mga bata nga didto sa sulod sa templo nga naninggit, dalaygon ang kaliwat ni David, si Haring David. Ang Bible, ang karaang tugon miingon, gitagna nga ang Misaya gikan sa lineage, gikan sa kadugo ni Haring David. Mao na nahibalo sila nga si Jesus gikan sa kadugo ang yutan-on niyang pagkatao. So mga bata miingon nga dalaygon ang kaliwat ni David, nahibalo sila. Busa miingon sila kang Jesus, ang mga religious leaders, ang mga pangulo dito. Miingon siya, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag, oo, nakadungog ako. Wala ba day kamo makabasa? So, giingnan ni Jesus, wala ba day kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga bata o ang mga masuso gibansay mo sa paghalad o hingpit nga pagdayeg kanimo. So dito gikotlo usab ni Jesus gikan sa Old Testament sa karaan nga tugon, may tungod kaniya. May tungod nga ang mga bata, bisan ang dini ang mga bata nga misulti nga dalaygon ang kaliwat ni David, nahasulat na di ay na pila ka gatus ka tuig human na hitabo ni. Sumingon si Jesus, wala ba mo di ay nakabasa nga sila man unta ang responsable nga ang balaan nga kasulatan at tudluan ang mga tao. Kay sila man ang gipili sa Ginoo, ang mga Hudiyo ang gipili nga sila magsabwag sa maayong balita, sila ang magpreparar sa mga tao sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, sa Misaya. Apan tungod sa corruption, wala nila nahimo ang gisugo sa Ginoo nga unta ang mga tao mahibalo nga si Jesus ang manluluwas. Unya mibiya si Jesus kanila og migula sa syudad paingon sa Betania og dito siya mipahulay sa pagkagabi. Dito siya posible nga si Jesus miadto sa iyang mga amigo, sila si Marta, Maria og si og katong igsuon niya si Lazaro. So di na siya natulog dito ni Lazaro.
Apan unsa may atong makita ni ining atong gitun-an karon, unsa may mga butang nga si Jesus masuko. Mga butang si Jesus masuko nga gamiton nato ang atong posisyon, ang atong pagkarelihiyoso aron makakuha og kwarta. Ang corruption, ang atong Ginoong Hesukristo dili gyud gusto og corruption. Kitang tanan nahibalo unsay corruption. Sa politician, sa mga politiko, common kaayo. Unta dili ni mahitabo sa atong mga relihiyon na adunay corruption. Kay ang gisugo sa atong Ginoong Hesukristo sa atong mga relihiyon nga tudluan ang mga tawo sa iyang pulong. Tudluan sila ni ang relihiyon nga tudluan nga mosalig ni Hesus. Tudluan nila nga si Hesus nagpakamatay alang kanato. Gipalit niya kita. Ang tag-iya nato ang atong Ginoong Kristo ang atong Ginoo lang kay iyang gihatag ang iyang lawas. Maunta nay gisugo sa atong mga relihiyon karon. Dili ang pagpangwarta. So sa panahon ni Jesus, mao nay nahitabo nasuko ang atong Ginoong Kristo. Dinhi usab atong mahitabo, atong mahibaw-an nga ang kinabuhi ni Jesus gitagna na nahasulat sa karaan nga tugon, nahasulat sa Salmo, nasulat sa karaan nga tugon nga siya ang Misaya nga gisaad kinsa may imong Misaya? Mituo ka ba nga si Jesus lamang ang dalan, nga siya lang ang kamatuoran, nga siya lang ang kinabuhi nga walay kinabuhi nga makahatag og walay katapusan? Mao nay giingon ni San Juan nga si Jesus lang ang dalan, wala nay lain. Siya lang ang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Mituo ba mo o misalig nga ang atong sala gikuha ni Jesus? Hinaot punta nga imbitahon nato si Jesus sa atong kasing-kasing aron nga siya ang magdumala. Mag-ampo kita. Ama namong langit nun, daghang salamat nga ikaw mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanamo, aron sa pagpalit sa among mga sala. Gihatag mo ang imong kinabuhi aron nga kami makapuyo uban kanimo. Lord, hinaot mo ta nga kining Bible study karon dili lang nga kami naantigo kundi amo kining ibutang sa among kaugalingon, Lord. Ug ikaw lang ang makakaput sa among kasing-kasing. Hinaot po ta nga kami mosalig nga ikaw makapasaylo sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus, Amen.